Dayon, kung nakapumpisa na ta, kinahanglan ko ta nga mudawat sa lawas ni Kristo. Nga, wa siguro kayo masabti po na sa kiksunan nga ang atong gidawat lawas ni Kristo. Sa unsam ng paagi, pinaagi sa konsagrasyon. Kung pag-ana sa pare, pagsusagra mo ng pagtingon, tawag na transubstantiation. Mo nga inighatag na mo ang lawas ni Kristo, utubataw amin. Yung i-plastar po ng kamot. Kaya naamay mo kalawat nga gaana ang kamot. So sa una, di ko kabaluan na, karoon ako manang-anang nilang. Okay. Murag kinahanglan kita may disiplina, bro. Sa una kay muhatag ko. Karoon na niya, ako nang kwit-kwiton. Nabilag na ipanyo, dire. Di nang tupan. Kaya musangit niya itong kuat. Kaysa sa pagtunod sa simbahan ko, nga pag natusagrana, magamay madako na siya, lawas ni Kristo. O kinahanglan nga murawat taan na, kay sumala sa Juan, Kapitulo 6, basahan niya isigan sa versikulo 52, taman sa 60. Nagibutang diya nga, kung dili ta mo kaon sa lawas ni Kristo, wala kay kinabuhi. Tinaw na sa Juan Kapitulo 6, versikulo 53. Basahan niyo ulit ninyo. Abisag ato basahan karon. The last naman siya. So tinaw kay ni naman ang gisulod dato ni siya. Kay mo man gisulod istong Ginoo, siya nga ang mukaw ning pandili gayud mamatay. Ug ang pan nga kung ihatag mo nga akong unod aron mabay kalibutan. Ang mga Hudyo ni panahon na sa diyang nagsangyo si Kristo ani naglibog sila. Yung sila nga wanigingon nakahaling kini og bahinit nga paglansay sa mga Hudyo. Usaw man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas o kanon. Wala pa man sila kasabot sa panahon na. Pero sa may gingon sa itong Ginoo, siya nga si Jesus mingon kanila, sortihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa tao, o dili minom siya dugo, dili kamo makabaton o kinabuhi. So importante na ito ang pagdawat sa lawas ni Kristo. Ang mukaon sa unod minom sa dugo, may kinabuhi kulay katapusan, o banhaon ko siya sa katapusan adlaw. Ang mukaon ng pan, mabuhi sa dayon. So importante na ito ang pagdawat sa lawas ni Kristo. Ang ubang sikta, may sila nga simbolo ra. Huwag mabasa sa Biblia ng simbolo. Pero sakto sila ka simbolo. Nga naman, putol man sila, wala man sila connection sa simbahang Katoliko. Wala sila gahom anang pagkonsagra. Wala na nila. Kay kanang gahom, sa dahang itukod ni Kristo kanang sakramento sa kalawat, ayang kauban ng mga apostoles, itukod niya. Pinsya nga, kini ang akong lawas. Nga ihatagan niyo alang sa kalawasan. Then ingon siya, nesbangin sa Lucas, buhatan niyo ni agi paghandom na ako. So ana, hinahinay, diyan natukod ang Santos ng Eucharistia, kato Santos ng Misa, kanang pagkusagra. Yung nagpadayon na siya. Niya kay kaning mga apostoles mo man yung mga obispo, hindi kamatayan nila, pulihan sa pagka-obispo na, sa Biblia, basa na ito na. O kaning mga obispo mo, maguli na po ng mga pare. Mugikan sa Santo Papa, paingon sa mga obispuhan, paingon sa mga kaparian, diha na taman, ang pagkusagra. Kanang mga diakono, dili na siya pwede. Labaw namin, the minister. Pero makatabang may paghatag. Pagkusagra, pare rin siya taman. Ikan sa obispo, o mga kaparian. Pag-abot sa uban, wala na. Munang ila, simbolo na lang. So asa man ang lawas ni Kristo na anak nato sa simang Katoliko. Ang importante kayo nga mudawat na panahon sa Santos na Misa. Ug diri sa inyo kay ngano gimugna ang kapilya para katong dili makaadto dito sa sentro kay usahay pamilite. Munang gipangbutangan og kapilya og naay ni minister nga gi-assign makuha dito. Wa may kakuha dito kameraman mga minister. Huwag makasaka dito nga mukuha, kamera. Niya, huwag mo ni minister dire, nakin sa may mo, hatag, wala.
So muna importante nga kada kapilya na agyoy ili minister nga may mudala sa katinimbanon pagampo. Moy mukuha dito sa lawas ni Kristo. Dayon kanang uban nga kana bang usahay magud na sa simbahan pug nga kanang dili moangay kontratong minister, kontratong mga leader. Dili na angay apilon sa pagsimba kay ang atong simba ang Dios. Dili man mga leader. Paglinyan niya na, yung minister, paglinyan na, tagaan niyo po na. Di ba na may pwede ko taga, kontrata, di ko patag di mo. I-report tayo niyo dito. Tanggalon ang minister niya. Di ba na pwede? Nung talaga din sa obispo, Bishop, ay kung kita, kibalo nga, naglibinto sila, di na mo ito tagaan siya. Ayaw, tagaan niya na lang, kanilin niya man na. Ang tulbago ito nila. Munang gawas lang kanang gamay, wala pagka-presimen yun, di na mo tagaan. Kaya kita magod, kuman siya mabunyagi, tang-tang tanang sala. Kung wala kay bunyag, namatay, bahala ng Diyos di mo. Kaya naman ito, di ka kasusgihan sa langit kung di ka magpagkatapos-usap. Pero humanin siya mabunyagi, tang-tang tanang siyang sala, bata pa man to siya, so di pa to may perno, di pa na purgatorio. Pag ina to grade 3, hinahinay naman si makaton, so munang, pakumpisalon sa pare, ikumpisa ito yung sala, dahil padawaton, lawas na ito. First communion. Hindi na mo tagaan kung wala pa ka first communion. Dito mabala ka, di na may perno. Bata man na, brabunya ka naman. So pagkadako na kayo nasala naman, kukumpisal na ito sila. Dahil pag naka-first communion, dire-diretso na ang pagdawat sa lawas ni Kristo. Sumuna ito pamahagi sa atong simbahan. Kung ito na nga, iniglabay na ito, o simbahan, manguros ta. Ano manguros mo ta? Naaman yung lawas ni Kristo. Kung ba kay kita, dahil kapilya. Ako di mo kumuguros kapilya. Depende na kay balay Iblis Ginoo. Pero kana gyud sa simbahan kanang naman di agud ang lawas ni Kristo kada bitaw ibantay mo among iddan sa tabernakol tanang simbahan na anak. So na diha ang lawas ni Kristo munang manguros ta. Di kana pong diha sa tuwa kay naman sa tunga ng tabernakol. Ang uban ana mo labay na lang. Pero dapat ana magod mo bawo ka or mo genuflex. Di ka kadire, nadire ang tabernakol. So niglabay niyo mo diha, mubaw jud ka kay na diha ang lawas ni Kristo. Manang pag makitaan ko niyo dito, basta mo labang ko diha, mubaw jud ko. Kay naman ang lawas ni Kristo. So munang nata sakyanan, mulabay ta og sipan, manguros ta kay na diha ang lawas ni Kristo. So din kinahanglan nga brawa ta ana. Kay ang dili mo ka walay kinabuhi. So munang brawa ta lawas ni Kristo. Ini yung lawas ni Kristo, mutuwag ko amen. Na may mutuwag, lawas ni Kristo, salamat. Dili man dulce na ito yung paghatag, lawas ni Kristo. May gani karon kay, marang mga 2 ka bulan labay doon sa kabuok. Mamputo siya gitsuri, talagsab ito itong simba. Lawas ni Kristo, salamat. Napag-isa na bilin. Sa una, daghana. Napay mo kalawat nga, kay lawas ni Kristo, murag na ako mag-isda, kalito ka na sa una kay kaning kanang murag ko ka huna-huna usaw na siya ba karon dili na kay pag-anak niya pag-asip na niya kada ako iatras na kana gani mo kalawat nga munganga na yung mag-anak pod ako tanawon siya ngano ga-anak man siya nga ngapon pag-anak nako pag-anak siya ba dako ba i-chat ko dito yung mama. So yun na ang atong mga pagtulong simbahan, kadaghang po itong mag-igsunan nga walang dyan po kabalo. Nagani, nagdalag bata, gamating, mga 3 years old. Gihawiran ang kamot. Brad, tagahipan ko ka. Sabi, panghatag na natin. Iduol man. Di siya, wala siya makalawat. Hindi ko gani pa na siya pwede. Mga 30 ka po siguro itong lalaki, pagkadala. Doon na pa po din sa una nga, pinaghatag, pikasan to yung bata. Doon din siya kamay kuyong. Buta wala naman ron. Napikasan, gibantayan to na ako karunay yung pikasan nitong. So na siya nga kuan nga sitwasyon. Mung kami karon magbantay, kanunay mo magbantay. Labi na ka nang inikalawat dinit kaunon. Gokoron nga kagukod ko niya. Kaduha na ko na kag pagtanaw na ko wala mo ka una. Ilinyas na dire. Mga pito siguro ka bangko. Di ani ko nang pakalawat, di mga pito ka bangko, gigukod. Bikopter ako baga di ka ilogod. Paghawid ako dire, ako gilamon dito. Sinana siya mo na yung mga pagtulunan sa atong simbahan nga panikamutan ito pagsunod para sa atong kaluwasan. Salamat ug mangibi sa tanan.